tanan. Ani asab kita sa ato ang 5-minute Devo. Ang atong kinabuhi diri sa yuta, dili gyud nato kontrolado. Labi na karon, makita nato karon sa pandemic nga nahitabo. Kung may gusto sa atong kinabuhi nga mahitabo, usahay matuman, usahay po dili. Naoy mga panahon nga gusto nato nga mo kini dapat pero dili gid mahitabo. So atong mensahe karong adlaw, to live is Christ. Muni ang importante kayo nga atong maangkon sa atong kinabuhi. Ang atong teksto anaa diha sa Philippians 1:21, "For to me to live is Christ and to die is gain." Kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. In Tagalog, sapagkat para sa akin si Kristo ang buhay at dahil dito pakinabang ang kamatayan. Ang context po nito, siya po ay nasa Roma. Siya po ay nakulong doon. Ang iyang gisulatan mao ang Philippian Church. Kaya mao ni siya ang church nga giver sa Macedonia. O kining Philippian Church, mao kini ang pinakaunang church sa Europe. Kung adunay Christian sa Europe karong panahon na, kana sila na Kristohanon tungod ni Paul sa pamuhat ni Paul dito sa Europe sa una. Moong nakasulti si Paul ni ana igsoon because iyang na experience ang iyang kalisod sa iyang pagkapriso. Mao kini ang gisulat niya ngadto sa Philippian Church para pagdasig sa mga Kristohanon ngadto sa Pilipos. Ingon si Paul sa mga taga-Philippians, "For to me to live is Christ and to die is gain." O sa ato karon mao po kani ang challenge ni Paul sa ato. Si Paul nagaawhag sa mga katawhan nga magkinabuhi diha ni Kristo samtang buhi pa. Pero ang unang punto nato igsuon is ang kadaghanan sa gipamuhat sa mga katawhan karon. While we are still on earth, to those who don't believe God, ang ilang ibuhat, they are just striving on world values. Of course, nagyapoy value, pero world values. Kada bang kalibutanon ra mga value, wala align sa pulong sa Ginoo. Ang giatupag pud sa katawhan is popularity. Kanang mahimo kang popular, mailado ka nga tawo, power, gahom, leisure, and prestige. Dili masama nga mamasyal. So, daghan kayong katawhan karon nga nakalimot, na focus lang diha sa kalibutanon nga mga butang. Ang giawhag ni Paul, while we are still on earth, is to live in Christ. Paul is to develop eternal values. Paul challenged us to develop our eternal values. Ang gusto ni Paul, ang iyahang suggestion or challenge ni Paul is gitudlo sa Biblia mo ay atong sundon. Kung wala kini sa Biblia igsuon, dili kini siya makapahimuot sa Dios. Ang pagkinabuhi dapat uyon sa kabubuton sa Dios. The challenge of Paul is to tell about Christ. Mao pud ni ang challenge ni Paul sa mga Kristohanon sa karon, to tell others about Christ. Not only pastors will tell about Christ. Once you are a Christian, you must share Jesus Christ to other people. Once you are a Christian, dapat apil ka sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, pag-awag sa uban nga moduol sa atong Ginoong Kristo tungod kay
importante gayud sa usa ka tawo nga sabtang buhi pa siya diri sa kalibutan, iyahang maangkon ang kaluwasan nga anaa ni Kristo lamang. For to me, to live is Christ, and to die is gain. Actually, mo kini ang gipamulong ni Paul ngadto sa mga taga-Pilipos, but this is also the word of Paul to each and every one of us. Gaining Christ is gaining eternal life. Amen. Kung aduna kay Kristo, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Ingon sa 1 John 5:11-12, if you have Christ, you have eternal life. If you have no Christ, wala po kay eternal life. So sa mensahe na to karon mga kaigalaan, mga igsoon, una, kung dili pa ka Kristohanon or wa pa ka nakatugyan sa imong kinabuhi ni Kristo, dapat imo ka nang buhaton nga modawat ka ni Kristo, isip imong Ginoo ug manluluwas. Ikaduha, sa mga Christians, serve the Lord with all your heart. Amen? So dalaygon ang Dios.